Okay, so mga karon mahibong mo kung naanap punta diri karon, no? So mo nang hidden park diri mismo sa Ayala. Kani gitawag nga, so nindot jud kayo mga karon, din usa pasad nga murag gigastuhan jud nila nigdako para atis mahuman lang jud then para atis katong mga naabitaw diri sa mga nagrent og kaning mga building, so pwede sa sila mo pahuway diri. Ay kani mo may pinakanindot po diri nga murag makaginhawa ka og presko nga paginhawa diri. Kay kani murag gigastuhan lagi katong gikaingon ko pagigastuhan mo nila dako jud ni sa Ayala Center, no, para atis mo panindot ni naapay park diri. Kay kasagaran go diri halos diri nga mga space, no, murag ana-ana mga building. So kani nga area lang diri murag mao ni gipanindot para lang at least katong mga bisita pod o katong mga trabahante diri sa Ayala kung wala na ilaha mga trabaho, so ari sila diri magpahuway kay atis ma-refresh, no, or mababugnaw or mawa ang imong stress diri kung ari ka diri kanang magsuri-suri lang ba. Kay abi mo diri mga karon nindot na kay dili manggod diri sa Cebu nga nagpokus sila sa mga building. Ang gipangga po nila kaning nature bitaw nga kita murag makasuri-suri tag nindot diri na mga nindot nga mga pasyalanan diri ba sa Cebu ba nga kuan kanang sikat-sikat pod ba, tapos usa pa sa dugokon jud labi na kanang kanang mga hapon na mga gabi na or labi na kanang ting-out sa trabaho ari dun sila diri mag-agi diri mga kado. So kita pod agi pag-update diri karon diri mismo sa Ayala Center Cebu. Nakasuroy pod ta diri kay lagi kanang murag maumay ato pasyo, no, kaning pag-vlog lagi diri mismo sa Isidolito Salvador Facebook account o Isidolito Salvador AC279 YouTube channel. So nindot kayo mga kado diri ang mga planting kaning mga buwak nagkalain-lain ang mga buwak para atis mapanindot assorted color ba sa mga buwak diri. Then usa pa sa makita nimo kanang mga building bitaw diri na mga nindot mga kado. Kana mao nang Marriott Hotel sa una. Then kaning Calix building na China Bank, so daghan mga building diri Lexmark Hotel. So naa diri mga kado. So murag makaingon jud ta nga murag nindot jud suruyan puding Cebu, no. Kay diri sa Cebu murag safety mga jud diri gud kanang murag dili ka mahadlok diri magsuroy-suroy, no. Dili pare sa uban ng mga lugar nga murag mahadlok ka kay diri sa Cebu kanang usa ka safe nga city diri sa Pilipinas, no. Din usa pa sa progressive city diri mismo sa Cebu dinhi sa Pilipinas kaning Cebu City. So far nindot jud kayo mga kado kay gani makita na ninyo kani bisag naata dito diri sa mga tagas nga building pero kuanta kanang makasimhot tag og presko nga hangin o bugnaw nga shaded area, no. Kay lagi kanang murag priority pod diri sa mga kuan gud kanang mga establishment. So murag og require pod sa government, no, nga pwede jud sila maghimo og kanang kuan maghimo sila og usa ka certain park para sa mga constituent or para sa mga bisita para mas mapanindot pa jud, no, ang kaning lugar diri mismo sa Cebu City pag promote sa tourism pod usa pod na. So far nindot, so naay nang gi-practice diha, no, kana diha. So siguro mga 15 minutes na siguro mato mga kano pag suri-suroy diri nato sa AC279 YouTube channel, makita ninyo o makita po nato sa Facebook account nato sa Isidolito Salvador. Kanina ana din murag ready na nila ang kaning mga series lights, no. Nindot kayo ni pwede ari ka magpa-picture diri mga kado kaning area diri ka makita ninyo magpa-picture mo diri kanang magabi jud kay so far nindot kaning ato ang camera mga kado murag dili kay tanto siya shocking ni sa kanang adlaw pag magabi nindot jud kay ni kay murag ang ilahang low light, no, murag gipanindot jud og para pahayag jud sa iya area. So kanilang murag na adlaw man karon sa Domingo, so may ato mahimo. So diri ta nagsuri-suri jud diri sa Ayala Center Cebu tag-as kay ni mga building diri mga kado. So katong mga dato na pay magpuyo diri, no, kay murag maura may maka-afford pod sa mga like mga condominium diri, maura pay masila pay maka-afford. Kay kita murag di man jud ta ka-afford, no, kay murag pobre man lagi ta, pero ang ako pag-promote na lang o pagkasuri-suri mo diri kay ganahan diri tuod, no, kanang ako makasuri-suri jud ko kay wa man ko magmotor bike ra man ko. So dito ra jud ang ato ang mga lakaw. So mao na din ang City Sports, no, na swimming pool dira sa unahan sa ilawom og din sa ilawom pud na ay mga basketan dira din mi nag basketball sa una, no, sa katong pag anniversary nato sa Cebu Unit Builder Supply Incorporated. Arita grabe ka init na diri. So arita magpabugnaw-bugnaw sa ta diri kay murag init na jud kaayo.
So naay mga benches diri mga kado kung like karon init na. So pwede ka mo maglingkuray diri sa mga lingkuranan. Nindot kay mga lingkuranan po diri. Presko jud kayo kanang murag gituyo jud nila kaning particular nga area ha. Kanang naay mga daghang kahoy. So diri po nila gibutang ang park para at least secure no. Then sa pasab kung musuroy ka nindot og bugnaw. Jud kayo no. So naay mga kuan every section man ni diri. Kaning naay kaning area ha padung didto. Then kaning area ha padung diri din every side naay ni diri mga bangko nga pwede jud nimo kalingkuran. So kanang magabi siguro labi na kanang matalipas ko siguro mga kado no. Sumurog puno sumod diri kaning area ha kay labi na kanang mga bisita taga mga lagyo. So ari jud permanente diri kay kani murag mao may sa bisita ha kay wa may lain kung adto ka sa uban dito murag dili man makalingkod-lingkod or di makaginhawa kag tarong. So diri makaginhawa jud kag tarong kay lagi kanang murag gawas ng mga paggabian ni kaning mga light na ni kaning mga lantern nila din Christmas light nila diri. So murag makita jud nimo ang kahamugaway sa area. Then sa pasad na ay diri mga refreshment no, mga kung ganahan ka mag kuan diri, mag-snack na diri o makaon jud man na jud makaon jud diri, magkape ka na diri. So nindot so far nindot jud kayo. Then usa pa sa mga kado no kaning diri nga area safety jud kayo ka bisag asa ka magsuri-suroy asa ka magkuan diri balay mo ingon nga tulis snatcher wa jud diri kay makaari diri ka ng mga formal jud ng mga tao no og labi na ka ng mga bisita pinangga jud ng mga bisita diri kay ang Ayala Center murag nag-expand pa jud sila para at mapanindot pa ning Cebu City no og ma-promote nga ang Ayala Center pod usa ka murag tourist attraction na diri mismo sa Cebu kay lagi murag halos tanan mga syudad nag-promote naman og tourism no sa karon nga administrasyon pod mao ni gipokusan sa nila. So far nindot jud gayo din na pagani diri mga pagkaonan dira nindot. So diri ra naton pod makita diri bisag naata diri mismo sa kuano ilawon sa mga building dool sa mga building. Pero mao gani giingon po nako nga gi-prioritize po nila nga paghimo og mga certain nga mga park no para kasuruyan gawas lang kasuruyan pod og labi na pod kaning mga BE diri pero tingin dota jud siguro labi ta mo kuan kaning mga lights no so mga series lights nila so nindot na jud ay diri. So ang pagkuan lang nato ma-observe lang nato diri mga kado no mugaway og ang mo standby bita mo diri nga presko. So presko jud kayo tana makita mo na ako diri sa tungod jud aning kakahuyan diri og naay refreshment diri sa kanang andali og dinhi Asian Home. So nindot so far nindot jud kayo. Then labi na karon murag di kay tanto init-init no. Subog na jud kay nga orasa diri karon nga area or karon nga orasa. So every time nga murag mulakaw ta usay naay jud ato atay mga kado nga murag mo kuanta no kanang mo hapit jud ta kaning area ha diri kay kaning area mao na time nga ting pahulay pod ayro pahulay po diri kay lagi murag dili kay tanto crowd labi na karong orasa diri crowd. So I don't know kung mga gabi ini diri kung grabe ba ka daghang tao pero sure ko na ay jud tao diri kay labi na karon ting angat sa Pasko so na ay jud mga tao na diri nga mo sorry labi na kanang mga gabi so di lang ta mo palit diha no kay murag grabe ka mahal ang ilang pamaliton siguro or kaning ilang magkapip sa kape ra ba diri ba. So tagpila ng kape. Masay pinakabarato nga kape ninyo sir? Americano sir. Tagpila? 70. Awa na ubos-ubos? Wala. Wala. Sige. Hindi lang sa ta siguro mauli dool naman nato balay diri so ato na lang ta magkape. Okay, so far basta at nabusog na nato mga pananaw diri mga karon kay karon first time pa jud ta naka put up og vlog diri no kay kani kay murag dili kay tanto crowd so kung makita ninyo ang area no so mao ni ang area nga nindot jud kayo. So dili na to ma-appreciate kayo mga kado ang beauty tungod diri kay murag adlaw lagi then usa pa sa murag walay tao mas matindot bitaw tod nga nay tao pero di man ta makaditso-ditso gud og kanang istorya gud kung daghang tao ang ato is makakwanta sa ato akibali murag tagbati itong kung kita-kita ra so pero pag tao murag mauwaw man ta or pasipog man ta no pero lagi gikaingon ko palagi kaning area diri murag proud kayo na kay murag gikuan sila gi-invest ni po diri og kanang mga gi-invest ni og dako nga pundo no para atis mapanindot paning lugar diri. So kinsa ka ganahan katong magsuri-suri po diri ayaw lang mo suri og adlaw pero kung naay jud inyo time pwede di mo mari mo diri kanang adlaw ra tapos usa pasad nga murag kanang muganhawa lang mo diri kanang naa sa building kay
murag amaze ka sa mga building po diri mga kado kay mga tagas po lagi. Then usa pa sa dili lang ko mga tagas ug mga building dahil sa mga dagko sa mga kakahuyan dito kay ingon ko pa dito nga dagko jud ko kahuyan diri kay lagi kaning kuan murag murag environment friendly po din diri no kay para ates naay kapahuwayan makaginhawa ang mga bisita or kaning mga ang giuna ko diri siguro mga kado gawas sa mga bisita kaning mga empleyado bitaw kaning paggikan nila labi na kaning mga BPO ang mga BPO nga employee paggikan nila sa ila trabaho pahuway sila dire og kanang ari maglingkuray dire naay tag smoking area dira kanang dire makita niyo na smoking area diha tapos ana pud mo pahuway so dire kanindot pud lamang nindot jud na pagka-landscape so far nindot jud pagka-landscape makita ninyo no kana makita naman jud ninyo sa ako video no kung unsa kanindot ang kaning Q Park no QTV Park dinhi mismo sa Ayala Center Cebu. So nindot walay gyud ako maka-istorya diri kay every time nga murag makakita ta og mga nindot na mga spots diri sa Cebu. So ato jud ihatag ko kaninyo ang usay mga bago nga mga promotion or mga bago nga sa panan-aw ba nato ba nga wa pa ninyo makita. Kani diri na kuan lang ta pugos lang to ari diri. Actually gi-vlog ko na diri. Pero dili nga na kanindot ang atong resolution kay murag kuan man lagi to lagi kanang murag ginahanglang upgrade man lagi ta. So dinhi nakita na ninyo mga kado kung sa kanindot ang kaning area diri. Kaya ang una nagkuha na sa ako diri nag-ingon nga moparihong kuno ko diri pa vlog kuno ko diri kung unsa kanindot ning kaning area diri si Christy no. Christy Jean. So shout out dahil sa imo Christy Jean. Mao na followers po nato diri sa Cedo79 og sa YouTube channel nato. Mahal po ang ilahang kuan din tag 70 tag 75 ang usa ka kuan ang usa ka kaning kape lang ba. So kung ganahan mo pwede masiguro kamo mga kado kung naibag ninyo mga kado magbaon-baon lang mo diri kanang kay ari lagi diri pahuway lagi ba. Tapos magbaon lang mo kung unsay mabaon ninyo pwede ra siguro magkaon kay like diri mingaw naman kayo na siguro mo sita diri wa na mo dakop sa tuwa diri di masiguro mo ingon nga ingani ka stricto ang Cebu City or kay Ayala Center. Stricto ang Ayala Center sa mga kanang mga commuters bitaw nga dili mo follow sa ila sa mga rules and regulation ba kanang sa mga balaod nila diri nga ila ipa-impose. Pero sa mga kita lang magsuri-suri diri so far wala may jaywalking wala halos tanan diri no ay kanang ilaha murag kanang pangkuan ba para nato ang kanang gibuhat nila nga mapanindot pa jud ning Ayala Center Cebu kay murag kani manggod ang kuan kaning Ayala Center mo medyo pinaka sikat nga mga BPO buildings, mga townhouse, mga condominium na diri ang pinakasikat na mga mall. So diri mismo sa Ayala. Okay, so daghan mga kuan diri mga kado kanang mga unsay tawag ani kanang mga like mga sa IT Park. Pero ang Ayala Center murag mao medyo nag-founded or mao na nag-una diri sa Cebu City no. Mao yung nag-una pagsikat sa wa pa ng mga kuan kanang Ayala wala pa ng IT Park no. So kaning Ayala jud kay murag daghan sa mga dato jud mga taga-iya jud daan grabe pa nga dato. Okay, so almost mga 10 minutes 15 minutes sa siguro ato vlog karon mga kado at kita na mo no dinhi mismo sa Ayala Center kaning park diri nga pwede jud ninyo suroyan. Welcome ang tanan diri no sa pag-ari diri pagsuri-suri diri para atis ma-refresh ang inyong una-una o ang inyong mawa inyong mga problema kung naa mo diri suri-suri. Mahal-mahal lang ang pamaliton sa diri karon dinha tag 70 pesos ang usa ka te. So far mas mahalon jud na nila kay ngano kuan man sa nag-abang man sana sila makasabot sa ta. Okay, that's for now. So thank you for watching natong tanan. Happy Sunday natong tanan mga kado adlaw karon sa pizza kuan na siguro 23 na siguro ron. So okay, thank you for watching. Kay adto pata sa unahan mga kado ato lay pakita sa inyo no kung say nindot diri na mga view diri mismo sa Ayala Center. Let's go.